Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mobalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Karuna tuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mobalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magmada sigun kita. Aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karuna tuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mobalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mobalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mobalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, kuhauno lalinon ang Mga higala, kumusta? Ug maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangbugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon ining takna kami maghahatag gihapon mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay pasalamatan ug pagadaygon ug alagaron. Ginoo, nagapasalamat minimo nga bisan pa niining taknaa sa gihapon nagpabilin nga gawasnon ang pagsultis kahayag sa kamaturan. Bisan pa sa mga dagkong kaguliyang ug kagubot sa kalibutan ang epan ang imong pulong Ginoo, gawasnon paghihapon nga mapamatian sa tanang nahigugmas pagpamati sa imong pulong. Panalangin ni kini nga programa Ginoo nga unta kini mahimong kasangkapan, mahimong instrumento sa pagpaabot ngadto sa uban. Din ang mga pulong nimo nga ilang ginapamatian magdala og kahayag sa ilang mga kasing-kasing og pinaagi sa gasa o influensya sa Espiritu Santo. Ilang masabtan mahangpan ang mga pulong sa kamaturan og sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol aron mga lagad dinha kanimo. Kanimo Ginoong Dios, gilaom gisalig namo kining tanan nga among pagadawaton tungod lamang kang Kristo
nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon ug mainiton nga pagpasalamat, sa inyong makanunayon mainiton nga pagpaminaw niini nga programa. Busa kami magapasalamat kaninyong tanan dinhi sa kutob sa gibot sa atong Sibya, dinhi man sa Pilipinas ngadto na sa mga kalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ning ilisan ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone sir. Sa gihapon kami nagpaluyo gayud sa pagpaminaw aning inyong programa. Ginabisitaan na kami sir sa tagdumala sa among lokal, gipagigistoryahan kami og unsay among mga plano og mga huna-huna tungod kay dili na kami aktibo sa pagsimba og lisod man pod nga ang atong konsensya maghasol sa ato nga padayon ta nga nagsubay sa sayop nga agianan. Salamat sa Bible sir nga imong gipadala. Kining Bible panalangin gid ni namong tibuok pamilya. Salamat sa pagbasa sir, and please keep my name on air kay dili ni makaayo para namo. Okay, yes. Okay na. Nagkasabot na ta may tungod na through text. Well, ang pingilan nyo na ang Biblia nga naan ninyo tungod kay dili man gud ingon nga madali-dali na sa pagkakaron ang Bible sa pagtinil. Unang-una sa atong nahimutangan, layo o wala tay bookstore na kanang religious bookstore, aba natural nga di dayon ta ka dali-dali og palit. Ikaduha pa, medyo sa kapiki sa panahon gud nato karon nga kanana ang kuan man kanana saon magud nga ang hardbound karon 600 naman unya una-una ka anang 600 usahay gukod na lang na nato sa atong panginhanglo non dia sa Panimalay. Well, ato ni padayunan pa pagbasa sir. Maayong hapon mangutana pangutana man ni so dili lang usa tani. Kuya John, okay. Kuya John, salamat nga imong natubag ang pangutana sa ako tong tiyo kuya. Natubag ninyo diha sa radyo. Ingon pa ni tiyo, very clear gyud kuno. O gaganahan siya nga maminaw sa inyong program. Dili pa manggod siya Adventist kuya. Kami man lang si Papa, si Mama og ang ako nga auntie unya magpa-Bible study na kuno sila. Okay, good. Gana nindot na. Unay maayong nahimong inunta malipay ta ni ana nga desisyon tungod kay ang pagpa-Bible study wa na nagpasabot nga imo nang balhinon ang imong relihiyon, kundili ang pagpa-Bible study aron masayod ka sa mga butang sa mga butang nga wala nimo mahibalui kay ang balaang kasulatan mo man ni magtudlo nato sa atong himuon o pagdili himuon kay mao man ni ang niadinhi ang mga gipangsulat sa Ginoo nga ngay subayon sa tao aron ang tao makabaton og kaluwasan. Well, ato paning basahon sir, nahimuot yud ko nga naghuna-huna ba sa mga inyong gipanubag nga pangutana kay silula manggod may katungdanan ni sa simbahan. Sa pag-ingon nimo nga ang Domingo adlaw di ay na nga ginaila sa mga pagano nga Dios og unya kutob sa nagkeep og Sunday mga pigan or pagano na sila mao nga silula ingon niya mauba hihihi. Sir, hinay-hinay na gyud nga naablihan ang nahinay na gyud na ablihan ang
kasing-kasing ni Lula Hope nga padayon lang gyud unta unya dili naman siya mulikay panahon nga magprogramo mamati naman di pareho sa una mo palayo dayon. Salamat si Maika de sir. Okay, daghang salamat Sister Maika, good news na para namo, no? Good news na para namo. Sa tinud-an na lang gyud kini magong mga tag-as nagpangidaron. Ang ila ana nga mura bag ingnon ta nalubasan na bagyod sila. Kung sa metal pa natay ana lisod na kaayo mo na ang mapauli gina sa mga tarungan nga ang namatan og mahayag mao na lay pagkamatian. Mao na nga salamat kayo nga ingon ni ana ang reaksyon ni sa imong lula nga dili na di ay gyud ingon nga sama sa unang murong mulakaw mulikay karon maminaw na gyud. So salamat kayo. Last text nga akong basahon. Okay. Mo-greet ko og happy birthday sir sa kang Milani Purungan nga mag-birthday siya ugmang adlaw og advance happy wedding pod sa among pinangga gyud nga sikan kasin nga pagakaslon karong Martes. Advance happy wedding. Okay, daghan pong salamat. By the way, advance happy birthday kang Ma'am Cristel Joy Dihito Anciano, no? Na ang this coming Sunday. So, Ma'am, advance happy birthday. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message yes ang cellphone. Mas maayo sad siguro Brother Libby nga imo usa malili dinha ang ato ang monitor aron ato ning mahibaluan kung diining mga dapita o nasuras kalibutan nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi ino sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw sa radio og mga kahigalaan nato nga nag-view karon sa ato nga live broadcast sa Facebook. Atong mga followers atong gina-welcome ang tanan kinasing-kasing manamo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kunya tanan sa dato nga mga kahigalaan nga nagamit og mga sound system para makashare sa pulong sa Ginoo. Atong gipasalamatan o gina-welcome nato ang atong mga listener karon nga naminaw sa mga lanog nga mga sound system karong gabi una. Kanya palihog lang po dalang sa atong mga viewers o mga followers sa Facebook. Palihog atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para sab sila nga makakita no og ma-bless po sila pinaagi silang pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Des kaduwa na bag-ong sound system nga atong gimontar di Abradjon diha sa Seventh-day Adventist Church. Karong gabi na tulo na katrompa diha ang lanog-lanog. So atong mga silingan diha sa lingan sa Seventh-day Adventist Church atong gina-welcome ang tanan karon diha sa pagpaminaw. Atong gipasalamatan sila si Marites og ang iyang bana o iyang pamilya nga mao'y nag-operate sa sound system to caretaker diha sa Kaduhan Church. Okay, ato ning basahon mga kahigalaan ng atong nakita sa screen nga mga mensahe nga gikan sa atong mga minahal nga mga viewers. Okay, good evening ninyo dira Kuya John o Kuya Livy og sa tanang naminaw. Ako dieng gi-greet akong pamilya nga naa naminaw dira sa Lambusan nga sila si Papa Remy Reyes og Ate Brahim Ani Reyes og kauban sa iglesia sa Lambusan si Tatay Rudy Dablo nga naminaw dira sa Busugon og Buyusi family. Buyusi family nga naminaw dira sa Kadaatan Ubos. Salamat sa pagbasa. God bless. Salamat po ni Brother Jen Reyes nag-eskwela ni og EB Theology karon to ani sa Davao mga higala. Anya niya po si Brother Noypi Moreno. Good evening everyone. Anya kapaglaom. God bless. Salamat kaayo Brother Noypi Moreno. Ato pong nakita din si
Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsuunan nga makanunayong nagsunod nining programa. God bless sa tanan. Anya niya po Ang si gabi sa Jelen. nimo diha Brother Ronilo sa Saudi Arabia. Salamat. Niya po si Jelen Lagarisa Nunez. Mayong hapon mga brad, shout out sa akong pamilya sa Anislaga, Naval, Biliran. Nunez family, Lagarisa family, Sirinio family, and Tapaya family. Salamat sa pagbasa. Okay, asa man ka karon sis, naagahapon ka sa Saudi sis o diin tong nasura imuha. Salamat sa pag-view. Anya niya po si Bing Punay. Mayong gabi mga brad. God bless. Fernand Punay sa Medina. Kiniya po si Miliod sa Silasol. Mayong gabi mga kapaglaom. So good evening, Sister Miliod sa Silasol. Okay, ato ni Lilion makadali ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga kahigalaan nato nga nakikuban. So ato ning tan-awon kung okay. Atong nakita din si Brother Ronilo Itang, Ronaldo V. Bragat, Ginalyn Lumuntad, niapod si Mins Gabisay Sinadhan Hidokos, Melanie Munasilio Sobroso, Sabruso, niapod si Brother Noipi Moreno, Jake Sumalinog, Miliod Silasol, kimone atong mga nakita nga mga kahigalaan nga naglantaw nakig-uban kanato karong gabiuna sa atong tulumanon. Pani ato pong nakita dinhi si Nisibel Villaganas Necesario, niapod Sir Eljon Tonyakaw ni Dia, Edward Generes, Bing Punay, Brother Andy Noval, Jelen Lagarisa Nunez, niasad si Brother Basilio Notarion Jr. og si Kiana Faith Itang. Okay no? As of this time, mauni atong mga nakita nga mga pinalangga nato makahigalaan nga nakig-uban sa atong tulumanon. Niasab ato nakita si Brother Jix Sumalinog. Natuan ni siya nagbase sa Dumaguete City. Okay? Ato ning balikag tan-aw ning pikas nga screen kay basig na ay mga nahidugang di ay minsay pagyod ato ning tan-awon. Okay no, si Melios Silasol. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Lebe. Ato ning tagaan og atensyon kining pangutana ni ni Genevieve Yunting Suarez. Sister Genevieve, salamat gyud kaayo. Unya wa na ko kabantay ingon nimo nga nakapangutana ka tung una dugay na kaduha na nimong pangutana. So wa na lang gid ko katimaan pa tungos kadagas ng utana kadugay na sa panahon. May tungod atong una nimong pangutana, pero salamat nga hangtod karon sa gihapon pabilin ka nga nagpaminaw sa ato nga programa. Lato ning basahon ni Sir, maayong gabi kaninyo og sa tanan nga naminaw ninyo. Sa pag-anhi ni Kristo nagpakatao siya pinaagi kang Maria. Tuan naman si Kristo sa langit, inigbalik ni Kristo, magpakatao pa bagihapon si Kristo ni Maria. Salamat sir, inyo ning suki nga tigpaminawan, Genevieve Yunting Suarez. Okay, dagang kaing salamat Sister Genevieve Yunting Suarez, no? Salamat sa imong kada. Ako ning balik kag basa. Sir, maayong gabi kaninyo sa tanan nga kayong kabay kaninyo sa tanang naminaw ninyo. Sa pag-anhi ni Kristo nagpakatao siya pinaagi kang Maria. Tuan naman si Kristo sa langit, inigbalik ni Kristo magpakatao baghapon si Kristo ni Maria. Salamat sir, inyo ning suki nga tigpaminawan, Genevieve Yunting Suarez. Okay. Sister Genevieve Yunting Suarez, sa pagbalik ni Kristo dili na
siya magpakatao pa pag-usab pinaagi na Maria. Ang atong hinumduman ingon niini, sa diha nga ang tao nahulog sa pagpakasala, ang tao sumala sa mabasa nimo sa Isaias 50 Isaias 59:2, ang tao nahilayo og nahimulag sa Dios. Sa diha nga ang tao nakasala, o sa diha nga ang tao nakasala, nawad-an siya sa himaya sa Dios. Sumala sa gipahayag ni San Pablo sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23 o sa 3:23 sa Roma. Karon kun ato ning tan-awon, bisan ang tao og nahimulag na sa Dios, nahilayo na siya, wala sa gihapon biyae sa Dios ang tao. Hinuon gipaila sa Ginoo ang iyang tinuod nga kinaiya nga God is the God of love, ug mao na hinungdan sa 1 John 4:8, God is love. Ug aron makita ug maila ang iyang gugma, iyang gipadala ang iyang anak aron nga makita gyud ang tinuod nga kinaiya sa aton Ginoo. Kung imong basahon ang Juan 3:16 ug 17 gisulti, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Remember nga ang anak sa Dios, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, iyang gipadala dinhi ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Busa ang tao mga kaigsuonan, may kahigayunan nga makahimo siya sa pag-angkon sa kinabuhi nga wala nay katapusan, kinabuhi nga wa nay kamatayon, pinaagi sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Mao man gani nga si Ginoong Hesus nag-ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa man gawas kun pinaagi kanako. Busa ang pagkasayop sa uban nga ang tao maluwas pinaagi kang sa ilang relihiyon. Pero si Kristo nagsulti nga walay si bisan kinsang makaadto sa man gawas kun pinaagi kanako. Nga kun ato gyud nga suliton kini pagpamalandong ang Juan 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Timan kana kanang pulong ganing only, wala natay hunahunaon pa nga may naa pa. Unya ang pundok sa Elijah's Evangelical Movement, ang ila ana nga leader mao si Myung-ho Park, nag-claim siya sa iyang kaugalingon nga siya ang gitawag og the last son. Bot ipasabot siya ang katapusang Kristo. Nakapaminaw ko aning punduka kung unsay pagpasabot nila, pinaagi silang mga representative gikan sa Korea, kung sa una kunong panahon napakya si Kristo sa pagbuntog sa yawa, niining panahon na si Myung-ho Park nga mao ilang leader nining Elijah's Evangelical Movement, mao kuno ang mudugmok sa ulo sa yawa. Amo na'y pangatarungan, muna siya the last son, ang katapusang anak. But remember, ang gingos Biblia, only begotten son. Sa daghang mga tuig usab milabay, miabot na sabni ang pundok sa gitawag og kingdom. Kanibang gidumalahan niining antikristo og mini magpatuo nga siya kanabang self-proclamation kay siya kuno appointed son. So nagpaila nga siya gihapon si Kristo. Kung adto ka sa pundok pod sa mga mungkadista, ang ilang Kristo dito mao si General Hilario Camino Mungkado, og ani pugas PBMA nga karon gitawag og Robinian International. Ang ilang Kristo, ang ilang Ginoo mao si Robin Iclio Jr. Namatay naman si Robin Iclio Jr. ambot og kinsay gihimo na pod nga puli kang Robin Iclio Jr. ingon nga mao ang Ginoo og Kristo. Mao man na sa ilang pundok. Pero ang gisulti sa Biblia, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Timan ang only gani, meaning wa nagyulain, moro gid na bugtong anak. Nagingon, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life.
ni bisan kinsang mutuo kang Kristo, siya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Napakasimple, alang sa usa ka tawo nga nanginahanglan siya kaluwasan, wa gyud siya magkinahanglan og relihiyon aron siya maluwas, kundi ang iyang gikinahanglan si Kristo kay maunay makaluwas ug manluluwas niya. Unya sa 3:17 sumala sa Juan gisulti, kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan, dili nga ang kalibutan iyang paghukman kundi ang pagluwas hinuon sa kalibutan. Busa diha lamang kang Kristo makalaom ta nga siya ang manluluwas, siya ang makaluwas. Busa diha ta mosalig kaniya kay nagingon, and whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Kini kung imong tan-awon pagid sumala sa mga dagan, sa mga kasaysayan sa gipasabot sa Biblia, kung imong basahon sumala sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 hanggang 23, ingon ni ang pamahayag, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya pagnganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa mga katuhan gikan sa ilang mga sala. Kini tuman sa gisulti sa mga propitang nagaingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon og usa ka bata nga lalaki ug ang iyang nganlan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan niini ang Dios uban kanato. So mao na ang gipasabot ni anang mga pulunga, ang Dios uban kanato. So dili malimod o malalis nga si Kristo Dios, pero naalang gyud mga tawo nga magdumili sa gipasabot sa Biblia nga si Kristo dili Dios, og ang gipasabot sa lider o pangulo nga dili Dios si Kristo mo gidawat, pero ang gipasabot sa Biblia nga si Kristo Dios mao'y wala dawata. Kabaliktaran. Karon niya matud pa dinhi ang pangutana nga sa pagtuan naman si Kristo sa langit, sir. Pagbalik ni Kristo magpakatao pa ba siya kang Maria? Dili na. Pamatiirag gud ninyo ang gisgutan dinhi sumala sa Herbianon kapitulo 9 bersikulo 25 ngadto sa 28, ingon ini ang gipamulong ni ining bersikulo ha, no? Nag-ingon dinhi sa Herbianon 9, ano kanini ang mao ni ang gihisgutan dinhi ni ining bersikulo sa 9:25 ngadto sa 28 sa Herbianon. Nag-ingon, dili usab aron sa pagsubli sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, maingon sa tinuig nga pagsulod sa mga labawong saserdote ngadto sa balaang dapit, dinala ang dugo nga dili iyang kaugalingon, kay kun mao pa kinahanglan uban nga magsubli-subli siya pagantos sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Apan ingon sa karon sa makausara o sa walay pagsubli-subli siya mitungha sa katapusan sa kapanahunan, aron sa pagwagdang sa sala pinagi sa paghalad niya sa pagpakamatay sa iyang kaugalingon. Og maingon nga ang tao ginabutan nga mamatay sa makausara, og tapos nila na mao ang hukom, mao man usab si Kristo, tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao, mutungha sa ikaduha. Mutungha sa ikaduha, dili labot sa sala kundi sa pagluwas hinuon kanila nga matinguhaon gayud nga nagapaabot kaniya. So sa pagbalik ni Kristo, dili na siya magpakatao pa pag-usab kang Maria. Kay kung magpakatao siya pag-usab kang Maria, nisisari gyud nga magpalansang na pud siya dito sa cross. Kausa lang siya magpakatao, kausa lang magpalansang dito sa cross, kausara ikaula ang iyang dugo dito sa Kalbaryo sa cross alang sa kaluwasan sa matag usa. Busa sa pag-anhi ni Kristo, dili aron magpakatao pag-usab, dili aron nga magpalansang pag-usab, kundili sa pag-anhi ni Kristo, ingon niini ang gisulti sumala sa Pinadayag 22:12. Mao ni ang gisulti ani karon mo anha na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa matag-usa sumala sa iyang binuhatan. Dili siya magpakatao kang Maria, dili magpalansang sa Kalbaryo sa krus sa iyang pag-anhi, kundili sa iyang pag-anhi maghatag siya og balos ngadto sa matag-usa sumala sa iyang binuhatan. Ang gisulti dinhi, maghatag siya og balos ngadto sa matag-usa sumala sa iyang binuhatan, dili sumala sa iyang relihiyon. Nakuha niyo ang punto. Karon gisulti dinhi nga sa pagbalik ni Kristo matud pa man dinha nga muanha na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag-usa sumala sa iyang binuhatan.
Busa diha sa pagbalik ni Kristo, pagabalusan niya ang matag usa sumala sa iyang binuhatan, dili sumala sa iyang relihiyon. And of course, dili na siya magpakatao pa diha sa sabakan ni Maria aron ilansang sa didto sa Kalbaryo sa krus ug igaula ang iyang dugo para sa tanang mga tao. Remember nga ang gihisgutan dinhi, mahaghatag siya balos ngadto sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. Timan maayo man udawtan ang imong binuhatan, pagabalusan raon niya na. Kung maayo ang imong binuhatan, kinabuhing walay katapusan. Kung dautan ang imong binuhatan, mao ang silot sa kalayo sa impyerno. Mamalandong ka kung angay ka ba nga makabaton sa imong mga binuhatan karon sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan, makabaton ka ba unya sa kaluwasan. So mao man na ang gipasabot dinhi sa Biblia. Kung atong basahon dinhi ang Roma 2:6, kining Roma, this is the first book out of 14 books na sulat ni Apostol Pablo. So nagsulti siya dinhi sumala sa Roma kapitulo 2 bersikulo 6, nag-ingon dinhi kay siya magabalos ra sa matag usa ka tawo sumala sa iyang binuhatan. Sa pag-anhi ni Kristo, dili siya magpakatao pagbalik dito kang Maria, kundili magahatag ra siya og balos ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Klaro dinhi, dili sumala sa iyang relihiyon, kundili sumala sa iyang binuhatan ang tao, magahatag siya og balos ngadto sa matag usa. Karon ikaw may bugtong nasayod og nahibalo sa imong gibuhat og imong mga binuhatan, hinuktoki pamalandunga pag-ayo kung kanang imong mga gipangbuhat karon takos og angay ba pagabalusan alang sa kaluwasan. Kung nagmasinupakon ka sa kabubuton ug kasuguan sa Dios, makapaniguro ba ka nga ay gabalos unya ni ana ni Kristo siyang pagbalik mao ang kinabuhing walay katapusan? Pamalandunga kining mga butanga. Sa atong gibasa, ngadto sa matag usa maghatag siyang balos sumala sa iyang binuhatan. Wa mangyud sumala sa iyang relihiyon, kundi sumala sa iyang binuhatan. Sa pagbalik usab unya ni Kristo, dili lamang diha pod sa imong binuhatan nakapokus ang tanan, kundi ang mga butang usab nga gipamulong sa imong baba ug ngabel. Kung atong basahon sumala sa 12:36 ug 37 sa Mateo, ingon niini ang gihisgutan 12, 36 and 37, ingon niini ang gisulti niining bersikulo ha. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom, ang mga tao maghatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga ilang ginalitok. Muna nga kita magamping ta sa atong baba, ha? Nganuman, tungod kay ginahuna magud nato nga ang mga pulong nga nigawas atong baba ug ngabil, ordinaryo ra na nga bagay, ibaliwala lang nato, pero dinhi sa atong gibasa, pagkabugat bagyud ay og basihanan sa mga butang nga nigula sa mga pulong sa atong baba. Muning gisgutan dinhi, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom, ang mga tawo maghatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga iyang ginalitok. Sa diha nga maghukom na si Kristo ibalik niya ning kalibutana, dili siya magpakatao kang Maria, dili magpalansang dito sa krus, kundi magahukom siya. Og sigon sa atong gibasa nga sa adlaw unya sa hukom, ang tanang mga tawo maghatag og husay sa matag pulong nga walay pulos nga iyang ginalitok. Kung atong basahon sa 37 nagingon, kay pinaagi sa imong pulong pagamatarungon ikaw o pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Busa sa atong mga gipamulong, duhal na kabutang ang mahimo unya nga sangkuan, ang imong pagkaluwas o ang imong pagkalaglag. Pinasikad pod sa imuhang mga gipamulong, dili lang kay pinasikad lang sa imong mga binuhatan. Yes, ang tao pagahukman, pinasikad siyang buluhat na binuhatan, apan ang tao usab pagahukman siya pinasikad sa mga pulong nga nigula sa iyahang baba. Sa 16:27 sa Mateo, ingon ini ang gisulti Mateo kapitulo 16 bersikulo 27, mauni dinhi ang gisulti dinhi ni ining bersikulo 16:27. Mauni ang gipamahayag ni Apostol Pablo, nga matod pa ni Apostol Pablo, kay uban sa kahimayaan sa iyang amahan, muanhi ang anak sa tao uban sa iyang mga manlulunda. So meaning nga sa pag-anhi ni Kristo, dili siya mag-inusara, kundili muuban kang Kristo ang iyahang mga manlulunda. Og unya pagabalusan niya
ang matag usa sa tumbas sa iyang mga binuhatan. So ang matag usa pag anhi ni Kristo kay di man siya magpakatao kundili pinasikad sa iyang binuhatan pagabalusan ang matag usa. Busa mamalandong ta ug maghuna-huna ta nga ang atong gipanghimo o gipangbuhat karon kung sa Tagalog pa ito'y naging kaaya-aya at kalugod-lugod ba sa kalooban ng Diyos. Nga naman, tungod kay sa atong mga sinultihan o sa atong mga binuhatan, ang tao siya pagabalusan. Wa gid maapil dinhi nga siya pagabalusan sumala sa iyang tinuhoan o relihiyon. Hinumdumi ka na, Sister Genevieve, ha? Kinini ang Yunting Suarez. Unya, kung ato nga basahon din sigon sa gihisgutan, sa pagbalik ni Kristo, lagi di man siya magpakatao ning kalibutan na ang tanan iyang pagabalusan sa binuhatan, matarong og dautan, og unya sa mga pulong usab nga mugula, nagagula gikan sa iyang baba. Og tungod pud niya na, sa panahon unya nga ang tao pagahukman man pinasikad sa iyang sinultihan, pinasikad sa iyang mga binuhatan, maghunahuna na tangdaan nga ang atong gipanghimo karon maangkon ba unya nato ang kaluwasan. Dinhi sa diha nga mag-anhi si Kristo, iyang pagahukman ang tanan kay ang tanan mga tubang man. Sumala sa Mateo unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10, ingon ini ang gipanulti dinhi ng Korinto kapitulo 5 ikaduhang Korinto 5:10, ingon ini ang gisulti o ato ning kanini ang basahon. 2 Corinthians unya 5:10, ingon ini ang gisulti. Matud pa dinhi kay kitang tanan timaniha ang tanan gyud na kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyahang lawas maayo og dautan. Busa kun ang imong gibuhat maayo man o dautan, ang gipamulong sa imong baba maayo man o dautan, sa adlaw sa katapusan maghatag ra unya ka og husay, ha? Sa adlaw unya sa katapusan. Mao nga sa dili pa moabot ang adlaw sa katapusan, dili pa moabot ang adlaw sa paghukom, ipawali una ang maayong balita. Sa pag-ani ni Kristo balikon ko, dili kay magpakatao siya pag-usab diha kang Maria, kundi sa iyang pag-ani paghatag og balos ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Apan sa dili pa kana moabot ng paghukoma, ginian ng mga bahina, ipawali una ang maayong balita. Mao nga si Kristo gud mismo nagsugo siya, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Moabot ang adlaw sa katapusan, tapos na ikawali ang maayong balita, sa laktod sira na ang kaluwasan. Close of probation na. Muna na ang gihisgutan unya sa Biblia, sumala sa pinadayag 22, sumala sa gihisgutan sa pinadayag 22:11 nga ang dautan magpakadautan, ang matarong magpakamatarong, ug ang balaan magpakabalaan. Nganuman dili na siya makausab pa unya sa iyang kinabuhi pag-abot ni ining mga panahona. Busa sa diha nga gikawali ang pulong sa Dios, kini imong nadungog ug nabati ang gihangyo sigon sa mabasa sa Sermon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyahang tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon niadtong pagpangsupil nila bato kanako. Higala kong nagsunod ka kanunay niini nga programa sa matag gabi. Sayod kong adunay daghang mga butang nga imong nadunggan ug nabatian. Ang gisulti dinhi sa pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Remember, niadtong mga tao sa kapanahunan ni Noe nga nagpagahi sila sa ilang mga kasing-kasing. Ang unang-una, gisugo sila nga magbuhat og arka, pero wa gid sila mutuo tungod sa pagkagahi nila kasing-kasing. Pangalawa, kay wa na may panahon ang hangyo ning Noe alang kanila nga musulod na lang sila sa arka niadtong gihimo ni Noe, pero nagdumili paghapon sila. Sa laktod nga pagkasulti, pag-abot sa lunob, mibati na ang mga tao sa pagpanginahanglan nga sila gustong maluwas, gusto nang musulod sa arka apan wa nay panahon alang kanila. Ingon unya nini ang mahitabo sa taong nakadungog ug nakabati na sa pulong sa Dios, pero gipagahi niya ang iyang kasing-kasing sa diha nga gusto unta na niyang dawaton ang pulong sa Dios nga iyang nabatian, wala na siya pa. Nganuman
tungod kay ang gisulti sumala sa pinadayag, gihisgutan nga ang mamumuhat og dautan pabuhata gihapon dautan og ang mahugaw papadayon pagkamahugaw ong balaan papadayon na gihapon siya diha sa pagkabalaan. It means nga niining panahon niya pag close of provision kung unsay imong estado mauna lang na nga dili na ka makahimo pa pagbag-o. Mo man gani ang gihisgutan sumala sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 21 ug 22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Nag-ingon dinhi, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala midawat ka ba sa pulong sa Dios? Kung muingon kang gidawat nimo ang pulong sa Dios ay aba siyempre kay naminaw ko matagabi ginadawat ko ang pulong sa Dios pinagi sa pagpaminaw. Kay gidawat mo naman ang pulong sa Dios, andam kabagayod mo sunod sa imong ginadawat. Kung imong basahon ang Santiago 1:22, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Napakadako gyud kaayo nga pribilehiyo alang nato nga bisan pa sa atong pagkamakasasala, bisan pa sa atong pagkadautan, aduna gyapon miabot nga kahigayunan nga atong madungog, atong nadungog, nabati ang pulong sa Dios, nga ang pulong sa Dios kung atong pagatumanon kini siya maghatag kanato og kasiguruhan alang sa kaluwasan. Kay mao man ang gisulti, dawatan niyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa iyang mga kalag. Sa adlaw unya sa katapusan mga kaigsunag makigalaan ug unsay imong mahimutangan unya sa adlaw sa katapusan kana kay mao imong gikinabuhian karon. Ngani sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan kung ikaw malaglag kana tungod kay ang kalaglagan mo imong gikinabuhian karon. Sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan kung ikaw maluwas kana tungod kay ang kaluwasan maoy imong gikinabuhian karon. Ang pangutana, nagkinabuhi ka na ba alang sa kaluwasan o kaha ang imong pagkinabuhi alang sa kalaglagan? Dawata ang pulong sa Dios tuhui og kinabuhi kay ang panahon nagakahiduol na o nga tungod niya na higala ang Ginoo nagahulat, nagapaabot kanimo. Ayaw pag-usik og panahon, ayaw usiki ang kahigayunan. Panahon na nga muduol ka ug moalagad ka diha sa Ginoo kay ang kaluwasan naa sa imong pagkinabuhi. Kay kung ikaw malaglag sa adlaw sa katapusan, tungod kay maumanay imong gikinabuhian karon ang pagkalaglag. Kung maluwas ka sa adlaw sa katapusan, kana tungod kay maunay imong gikinabuhian karon ang kaluwasan. Busa mamalandong ka, magkinabuhi ka alang sa imong ikalaglag o magkinabuhi ka ba alang sa imong ikaluwas. Ayaw himua nga mapakyas ka sa pagdesisyon, sa husto nga desisyon. Ang Dios nagahulat ug nagapaabot diha kanimo higala sa ngalan sa atong Ginoo Hesukristo duol na alagan na diha kaniya og simba kana kay matud pa ni Kristo sa sa Mateo 4 9 ug 10 matud pa ni Kristo naisulat na ang ayaw tintala ang Ginoong imong Dios og siya lamang ang alagara. Busa diha sa Dios ang tao mag-aalaga dili sa pagbulutan o pag-alagad sa tao kundi diha sa Dios nga tungod niya na maangkon nato unya ang kaluwasan panahon sa pagbalik ni Kristo. Remember, sa pagbalik ni Kristo, dili na siya magpakatao nining kalibutan na, dili na siya ingon pang magpalansang sa cross, kundi sa iyahang pag-anhi, maghatag siya og balos ngadto sa matag sa sumala sa iyang mga binuhatan. O unya niining panahon na higala, makita mo, maila mo, unya kung unsa kagahi ang tao. Sa mas panahon sa lulop, nakita og nailagyod ang resulta o bunga sa ilang pagpagahay, silang kasing-kasing, naningkamot baya sila nga sila maluwas. Nagpakiluoy kay nuoy base na lang og kaluyon, pero wa nagikahigyon ng kaluyan pa sila nga mga luwas pa, nangalaglag ang mga tao. Sa samang pagkaagi, ang grasya ug ang kaluoy gipadayag sa Ginoo karon nga ang tao mudawat ug alaga niya siya maluwas, busa magkinabuhi ta karong panahon na alang sa kaluwasan aron kita mga luwas. Mga kaigsunan, uban nimo Sister Genevieve nga maoy sinder karon nato, Sister Genevieve Yunting Suarez, unta imong sabtan ang pulong sa Dios uban sa tanang mga naminaw karon. Busa kun unsa may imo unyang dangatan sa adlaw sa katapusan,
kana tungod kay mao kana ang imong gikinabuhian. Kung malaglag ka, tungod kay karon nagkinabuhi ka sa imong ikalaglag. Kung maluwas ka, kana kay karon nagkinabuhi ka diha sa imong kaluwasan. Mamili ka sa pagkinabuhi sa imong ikalaglag ug sa imong ikaluwas. Mabuhay ka higala sa labi na sad ni Genevieve Yunting Suarez nga may sinder karon sa atong ginahisgutan uban sa tanang mga naminaw. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw sa nakasabot ug natinawa na ninyo nga mga una-una. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lilion makadiyot ang screen. Niya si Edwin Notarte, maayong gabi mga kapaglaom sa tanang naminaw watching from Ormoc City. Naminaw nasad mi, Brother John, Brother Libby. Greet lang ko sa akong amigo naminaw si Saddam. Talabok di asad akong umangkon si Bimbem. No, Bem, ay gabi ni mo, Bem. O kang Brother Saddam, no? Brother na Notarte. Salamat, Brother Saddam Talabok. You are a regular listener this atong program. Og akong anak, og daghang salamat sa pagbasa, Brother Libby. God bless sa inyong program. Okay, God bless also, Brother. Okay, niya si Sister Alma Mahit, mayong gabi sa tanan nga naminaw sa program. Hi to Arlene Dorutan and family. God bless everyone. Ay gabi ninyo diha, Madam. Kumusta ni Brother Inting, nimo ug ni Ma'am Kay ug ni Sir Jonathan dito sa Florida, USA ug ang Zoe. Okay, ato ning tanawon ang mga nahidugang nag-like o nag-love sa atong programa. Niya si Brother John Moses Rosalihos Poyot, Ronaldo Bragat, Junalyn Lumuntad, Seloy Diltam, si Mins Gabisay, si Radhan Hidokos, niya sad si Medi Langgido. Ato usang nakita dinhi si Malin Pasilan, Kalimako George NG. O niya ni si Kongwande, Jebni Jeris Malati. Niya ato ning tanawon ang mga nag-love na hidugang dinhi. Okay, atong nakita si Brother Johnny Mainit, Vicente Likigan, yes, Basilio Notarion Jr. Niya, okay, mo ni atong nakita na hidugang si Robilin Villaganas ni Cesario. Okay, Mads, maing gabi inyo des Masbate, Mads. Salamat sa pag-view. Elgen Tonyakaw ni Dia o ni Sibel Villeganas ni Cesario. Yapon si Brother Senio Monies Tekelio. Okay, maatuta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Si Kristo sa pag-anhi sa una, nagpakatao siya kang Birhen Maria. Sa iyang pagbalik, magpakatao pa ba siya pag-usab? Okay, gwapo sad nga pangutana, no? So si Kristo tinuod na sa pag-anhi sa kalibutan, kipanagna naman tundaan bisan si Propeta Isaias nagtagna og kinsa unsang klasihas babae nga magpakatao ang manluluwas, usa ka putli nga babae o niya katamanan si Virgin Mary, o niya natawag si Kristo, o niya ang hinungdan nga natao si Kristo ning kalibutana aron sa pagluwas nato nga mga tao nahulog sa sala. May hinungdan nga gitugon si Joseph sa manulunda sa Mateo 1:21, sa dihang nakahuna-huna siya pagbiya siyang pangasawunon tungod kay wa niya kahilabti ning buntis ang iyang pangasawunon. Iyang tang bulagan sa hilom, pero pinaagis pananaon, giingnan siya sa manulunda. Ayaw buhata ang imong ginahuna nga dili maayo. Kay ang gisamkon ni Maria lalang sa Espiritu Santo nga kun mataw ang bata nganlan nimo kanag Hesus, kay siya ang manluluyas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So ang purpose ganon si Kristo ni anhi nagpakatao sa kalibutan aron mahimong manluluyas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. So muna ang meaning sa Jesus, Savior, manluluwas siya. O niya nagkinabuhi siya ng kalibutan na mga higala. Isip ingon nga usa ka tawo, kay nagpakatao man siya. Gitintal siya o
og atong makita nga wa gyud siya matindal tungod kay kanunay siyang dependent sa iyang amahan sa langit, iyang Father. Kanunay siyang gaampo. Iyang gipakita to nga sample natong mga tao nga mahimo dita, makahimo dita sa pagbarog sa mga tentasyon, mga pagsulay kana kung kanunay pang dependent ngadto sa Dios. So ato makita nga iyang kinabuhi ning kalibutana, wa gyud siya makasala. Suma sa atong basa sa Biblia, siya usa ka tawo nga walay limbong nakaplagan siyang baba, walay nahimong pagpakasala. Subot ito sabot nga makahimo di ang tao sa paglikay sa pagpakasala, pero kanunay siyang dependent ngadto sa iyang Dios nga agialagaran. Okay, nagpakatawo siya ning kalibutan o niya ang purpose po nganong nagpakamatay siya para sa nato nga mga makasasala. Kay ang bayad gud sa sala sa Roma 3:23 mauman ang kamatayon, impierno ang bayad sa sala. Wa gyud ito'y paglaom. So tungod kay nahigugma man ang Dios kanato sa 1:3:6, gipadala niya iyang bugtong anak, og ang bisan kinsa nga mosalig kaniya di malaglag, makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. So atong kaliwasan pinaagi kang Kristo higala, nagpakamatay siya aron makabaton tag kaliwasan di ta malaglag. So ang kaliwasan pinaagi gyud kang Kristo. Kung atong isalikway siya, kalaglagan ang atong padulngan mga higala. So before siya nagpakamatay ning kalibutana, alang natong makasasala, kay itamon tatoy angay nga ilansang sa krus, kay ang bayad sala kamatayon man. Kita ang tatoy mubayad, mudawat sa bayad sa atong mga sala. Pero gilukat ni Kristo ang silot sa atong mga sala nga para unta nato. Okay, sa wa pa siya namatay dito sa krus, daghan siyang mga pasidaan nga ingon siya nga daghang mga verses Biblia nga makita sa Masuan 14:2-3, ingon siya moadto ko sa balay sa amahan, mag-andam og dapit alang kaninyo, makaandam na gani ko, mabalik ako aron kuhaon ko kamo. Daghang bisis Biblia nga nagsulti nga si Kristo mobalik nganhin ning kalibutana mga higala. Mobalik siya nganhin ning kalibutana. Og sa iyang pagbalik nganhin ning kalibutana, dili na siya magpakatao papag-usab. Mobalik siya sumala sa atong mabasa sa Mateo kapitulo 24 versikulo 30. Nag-ingon ang atong mabasa dinhi, og unya magapakita diya sa langit ang ilhanan sa anak sa tao, og unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay, og ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit, inubanan sa dakong kagahom og dakong himaya. Mobalik si Kristo ning kalibutan, di na siya magpakatao. Inubanan sa dakong gahom og dakong himaya, mahigala na himaya tungod sa kasilaw siyang himaya. Ang resulta sa mga taon daotan iyong makita di sunahan, managminatay sila mga higala. Managminatay ang makabanayan sa yuta sa dihang ilang makita ang Kristo nga mobalik nganhining kalibutana. O na nga umaabot pa na, wa pa na mahitabo, wa pa nabalik si Kristo ning kalibutana. Hinungdan kay mao man gisulti niya nga mabalik siya ning kalibutana, inubanan sa dakong gahom og himaya, o niya ang nangamatay matarong iyang pagabanhawon niya anang panahon na ang naabtang buhi nga matarong ang ilang lawas nga banunuton ilisdan og lawas nga di na madunot og lawas nga di namatay kana sa adlaw sa iyang ikaduhang pag-anhi nining kalibutan. Ang pinimulong pag-anhi alang nato makasala, pero sa ikaduhan niyang pag-anhi ning kalibutan na higala, dili na siya magluwas sa mga taong makasasala. Sa 9:28 sa buhanon, moanhi siya sa ikaduha, dili alang sa makasala, kundi sa pagluwas ni adtong mga tao sa mga tiguhang onlayod, nagapaabot kaniya. Ang luwaso ni Kristo siyang pagbalik. Mubalik siya sa ikaduha, di nalabot sa sala, kundi magluwas siya ni adtong mga tao nga naglikay sa pagbuhat sa pagpakasala ug nagpaabot sa iyang pag-anhi.
So muna balikan ni Kristo o niya siyang pagbalik ng kalibutan na maunang panahon na nga ang tanang matarong iyang kuhaon dinhi aron dalhon nga tus langit. Hinungdan sa Mateo 24 mahigala nagpasidaan si Ginosos nga pagbantay kamo nga walay magpahisalaag kaninyo. O nagpasidaan siya sa Mateo 24:24 ingon siya, magbantay kamo nga walay magpasalag kanyo kay mutunha ang mga mini nga Kristo og magapakita dagkong kahibulungan mga katingalahan aron pasalaagon niya kung mahimo bisan pa ang mapinili og dalhon ang iyang ngalan sumalas Mateo 24 versikulo 4 mahigalag 5. Dalhon niya ngalan daghan ang pasalagon kay inubanan man og mga milagro. Munang karong panahon na higala naa gani magpatuo nga siya karon tao niya mag-angkon nga siya si Kristo, siya ang Son of God. O niya gani na uban pod nga nagmensahe nga naapoy babae nga Kristo naa sa China ug daghan ra pod ang gituhuan kanang Almighty God masiyona sa ito nakalimot nga basta ingon na naidaghan ni nagmisyonary ana nga nagpatuo nga si Kristo ni balik na o niya sa persona sa usa ka babae mga higala. Ingon si Kristo bantay mo ha nga di mo masalaag kay mobalik siya ning kalibutan na higala. Inubanan si dakong gahom ug dakong himaya pagabanhawon ang tanang mga matarong nga matay ang gaabtang buhi mga bag-o mga usab din ang panahon. Dalhon sa langit sila nagpatuo na idaghan nagpatuo nga ni ang Kristo sa kalibutan pero ni arya po sa kalibutan nangamatay mga ganino nagpatutuo daghan ang nangamatay ang uban nga priso nagpatutuo nga siya mao si Kristo. Manang kinahanglan magbantay ta sa atong mabasa sa Pinadiyag Kapitulo 22 versikulo 7 ingon si Kristo, moanhi ako sa di madugay bulahan ang nagaamping nagatuman sa gipangingon dinhi sa pulong sa Dios. Sa iyang pagbalik ang bulahan ang mga tao nga nagsunod sa mga gipangingon sa balaang kasulatan. Wa naman tayo mahigala sa di pahingpit a puso na itong tulumanon niya ang atong theme song. Mga higala magampo kita dalang panan og makagagahom nga Dios daghang salamat sa bililhon nimong mga pulong na paabot sa